Hallo, hallo. Ya. Mai ako ni Vespa. Ako sesi mai mo ne YouTube. Ya malo ne. Yung sa ya mga rengan ngi Vesu. Kako yung mas mulis pala ye. Ya lewo upi ako ila wala le. Esok ka ingat ka ba ima. Ako sidi. Ele mato wai. Ya, sebaya kurang ai lumoli. Wala nga ni wo. Ah, ila ko ay ka ba din dia. Okay. Kalau wai. Kiama ngai sia wala. Isi leanga kedi. Leanga fio lolo. Kolo ele. Kolo ele balu maila. Iva. Solo. Ha? Okay, ay ko kisi na mayay ni. Wala nga. Yoko mawangiwa yaso ah. Ya, nga. Ya, lewa. Alu ni ba yaso leanga ka. Leanga ka ni. Ili ba nga mo ki ay pirangole ka nga isipa nga umaw sa lafa o sa ba ini. Mafaki munga. Ya lela wo ba ya kuda songe yo mo kwa ma ya ki dia wo. Dia malang. Da wo ilo aku ya ko mamwa ngai ko mai ko yo. Ngai ya ka lo ye pamal malwa ko uwa ngai kimulai ya. Ele se kini general mele wo